Malipayon ang mga residente sa Barangay San Isidro, Talisay City tungod kay sila ang napiling benepisyaryo sa mga mas sustansyang utanon ug bugas nga dalit sa GMA Regional TV sa gipahigayong Kapuso Barangayan on Wheels kaganihang buntag. Siluan ni Rondina sa report. Salamat po nga usa ko sa napilian sa GMA. Nagpasalamat ko sa inyong nga sa inyong mga hinabang nga gihatag ninyo namo karon. Salamat kaayo GMA Regional TV. Happy 70th anniversary. Usa lang si Maria Ferromero, 33 anyos, sa mga nakadawat og gift packs, isip kabahid sa pagsaulog sa ika-70 katuig nga anibersaryo sa GMA Network. Gawas niya, di mo menos usa ka gatos ka mga residente sa Barangay San Isidro, Talisay City ang nakadawat usab ug usa ka bag nga puno sa mga utanon. Aduna kinisulod nga bugas, taong, kamatis, sibuyas, ahos, luya, kamote tops, alugbati, malunggay, carrots, patatas ug uban pa. Ang team sa GMA Regional TV Balitang Bisdak mao'y niputos sa mga relief items. Dala ang mensahe sa paglaom. Atol sa distribution, istriktong gisunod ang mga safety protocols sama sa pagsulog og face mask, PPEs ug pagdisinfect sa lugar. Mainitong gidawat ang Kapuso Barangayan team sa mga talisaynon dito sa Barangay San Isidro Gym. Gikalipay o gipasalamatan og maayo sa kapitan sa barangay ang pagbisita sa Kapuso Network sa ilang dapit. Sa GMA, salamat jud sa nga tanan sa inyong kanunay nga paghatag sa inyong serbisyo diri sa ako ang barangay San Isidro. Daghan nalipay karon ang taga Otbichowa, mga pobre in taon kayo ni selected yun ni namo. Daghan pa unyang mga barangay ang bisitahon sa Kapuso Barangayan on Wheels. Uban ni Philip Patricio, Luan Rondina, Balitang Bisdak.